Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak mga pangsabi makapman ay isang epichutan o makambat. Iman to sa paganay gawa isang bulan na Ramadan isang rago na 2020. Mapiar ka no sana jamaat apa magkukapa kayo to magtua Juma'a Mubarakah guide na sa mga pulama na di ko natuke pa kayo pakatiro aso Juma'a Mubarakah o guide na sa Ramadan nakapakatiroon ka Ramadan Mubarak o guide na Ramadan Karim na nadip no to papakay no mga ahlul lugha gusto ahlul tauhid yang atua ulama o at tauhid na di ran to pakay ay sabab yan abang sa amin naya karim na su Allah na baso Ramadan naya mata na Ramadan Mubarak na so Ramadan na may penuh sa baraka madakla mga simba kapenggunaan madakla mga simba amala ibalas madakla mga anda ba ini na pakamas sa isang bulan na Ramadan. Api so kakuya gasi isang dunia nandiyan ka pa ka mo bulan na Ramadan na nagyang ato may to kakuya gi kasi simpit na lagi duk pa kablang kagi pa kada klamali mo na makaumad na ngay ipendawa-dawa ko mga alaita mo ka mga pipepuso na lagi duk pa kablang so kakuya gan yan ni sa pa so Ramadan na mubarak kano sa so Ramadan pag nintano si ikwal lagi ni kasabapan sa kada angay lockdown na gugi nga quarantine. Iman to na minadala ka tanong si sangay mga pamumulan tanong si Emma Tatago Sapato Tikawayan North Cotabato. Marani busi sa Cotabato. Na malbuda ka to kapit. Alhamdulillah ka malumya kalbud. Mabang sa ami mga urip no Allah kapag yad ni kaunutan na back to normal so kapag intaw tanong insyaallah. Pumang ni tanong ko Allah, kita nung dua. Na ito sumbatan tanong, nagyangot to discuss tanong, man lagi day oras, makapantag si sangot to makampataw sayang o kaya pagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si tanong miya tamang si sangot to kinidadala kauno Ali Abu Talib. Dia kauno to Abu Talib, so pakiwataan niya na kang udampan. Siniyan pa kauno sa Sham. Masyaga danira na ako to sauma adna barasimbaw na Christian na miya mo masasiran sabab sa ako to mawatan sira man nakakapay niyan sira ng barang-barang ay paganan niyan kira akna ba niya no to anda nga style naming isa uno mga Korea so Abu Talib ino kay niyan to na isabab na piano tulian ka makapagmo adna pamana mi antok yan na sisya kiran su Rasul amia panutul sa Injil, namia panutul sa Taurat, asugu unwalla amoripuri asugu, aya pagelta ni Rangko Isa alaihi salam, ko kinipuro Isa si isa langit, awayaguyag, na 500 rago. Nagyutod sa oras yan. Nagyutod sa papasot, kaya pa ka mau Abu Talib, gusto jamaan yan, na mga padiyan na may tigurabungan so kayo, na may sipatu rahibad na padira na nabi, anda ba ini na makaunot akiran napiso ka sa kaunian siya. Way na sukya sigurado niya nas kaniya sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini advice yang ko Ali Abu Talib. Ini ba yung advice yang Abu Talib beto na ka. Di nga pakataro sa Sham. Kagi Sham nama papano-pano ay Yahudi. Na sa mga Yahudi natitipo niran sa mga Arab. Na katukaw nira na subus sumuripurian Nabi pagena niran na kanaba besi miya kapung ko bangsa Bani Israel kasi bes miya kapung si Banu Ismail nakarangitan sira nakapay buno nira naming ipeto o anda ba ini na Abu Talib yaki peto yang upedian so Rasul sallallahu alaihi wasallam si sama Kanada makataros si sa
anda ba ini na Sam. Gitu din so kasi siapa wallah si ko Rasul sallallahu alaihi wasallam minggu da su Rasul nasi dan niya kala sa kapwa magunong yan sa kami. Ka ay pa ayaws tumabang sa amin nagyangan na kangudan, nagyangan na wata. Nagira wata ilo na pekaswakuyaga. Pekaswakuyaga. Iti sabab paswata ilo na dinian tunga na ya prabna su awida kalian rata ginawan yang okay apa teolog siya. Aka pa kay adna hikmaw no Allah, adna imbagayar ka wallah, adi nga katawan. Nilay naman yung mga wata ilo. Kaya doon sa lokas ka mata o kuya ga. Nagyanan mga bangsa miya, mga urip no Allah, gira man bugyan nga nawata ilo na miya kaswa kuya gan. Ana, pakala itamok, na malap nilimo, mala igagaw. Anak kilala na, wata ilo na bigan wala sa tamok. Ngayon mabuhay susuan niya, nagyang ito mga toril na film ganyan sa tabak. Yung atap muray sa kurang. Apkatad man yan, sakos ka niya ni toril, sakos ka niya ni paganad. Ito mga bangsa miya, mga urip no Allah, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na pamagunong sa kambing. Pada pa nami aloy niya kepada maana ang ito hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na dead na nabi abada maka haritan sa kambing. Bada makatamang sa kambing, bada makasiyap sa kambing. Ngayon nagyangan na kambing, mga bangsa miya, tunga na yung margan. Siyapan. Tunga na yung margan na anda ba ini na penangguitan. Kaya gira kakaunaan ka na di perautan. Nagirap man apiya ka ring na di magunot. Di magunot. Nagiti sabab mga bangsa miya, mga urip no Allah, so ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, gusto mga nabi, ay susuan ni Rana, ay masusuiran na miya ka kagipan ng kuitsiran sa madaklataw, aso mga tao na barang-barang din pagayon na yun na nga tao. Ad na mataga si puso, ad na malamang kay puso, ad na pawal, ad na malbud mangunutan. Napiyaki triningan ko mga nabi. So mga kambing, marga na panangwitan, kagiad na panangwitan nila na mga pagtao, margan man po pendulo na. Kaya gira pitero kao na nga ito mapia, nasa lakaw pendulo niya ito. Sa lakaw kapsibutan niya ito. Nagyan na ni sabab, aso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pan sa kawiyagan yan, isa ko, ba ini na, pan sa kawiyagan yan, isa ko wata, sa ko kangudam, pan na miya ka, tamang sa kambing na ron yan kito so koya ganyan. Yan ang mga bangsa miya, mga urip no Allah, sisiyapan no Allah so Rasul sallallahu alaihi wasallam na umanila kada no kapag intaw niya na anak ko naguna. Ori niya man mga bangsa miya na nasukya nagaw na ang utap pinakamala itamok ang mga bais sa Makkah. E di mamagumbawa wanta imala itamok ka babay sa Makkah sa oraso to na so Khadijah bintu Khuwailid. Agusto Mus'ab. Agusto Karumaw Abu Lahab. Agu gitu sa Jamila. Nasira ni di mamagumbawan ta ipinakamala itamok. Nadisiran proud. So kaya nagaw no Khadijah. Adna mango da si isa Makkah ay agrarian na Sadiqul Amin ka mingigraron so as-Sadiq. Patis. Ay tiro niya na benar. Basta tiro niya na pangimnara ka sa magatus ka porsyento na benar. Kenapa lagi di para tu iman tu aid na madaklon na kasindig. Kakao kita kasindig sukat tirusa di tirusa di benar. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam na malagi po sa ko dama nabi ako sukya nabi niyan na la yakrib wa in kana mazihat. Api gira di sendag, api gira di seblaw na di pemrak. Nagiging anak kapamra, kapamukag, isap na na pangabatal, o balas o puwasa, ang na nakatiro sa dibnar. Na al-kadibu yahdi ilal fujur. Ay may tuturean na kambaradusa. Wal fujuru yahdi ilal nar. Basta ba baradusa, nataw ko naraka. Na panangilingan no baka matiro sa dibnar. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na pesa ko kangudan na isa aming igraro na pati isa diptero sa dibnar. Ay kadua na al-amin
kasa sarigan. Sarigan kaon na pianto na isirig kaon. Sirigan ka sa tamok, sirigan ka sa pirak, sirigan ka sa bangsa, sirigan ka sa babay, kisarig kaon. Yan ang sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na naman di nga kung kakuap kababayan ka. At pangadagan ka wanto na kaya pagintaw niyan. Nakababayaan ka sobra sa Ginong. Nagyangayap ka babayaan ka, pumutul ka sa idol, apya so idol na di ka pa baka pag-usara. Napag-idolan ka, na mga Kristiyan, asisalay sa cross, ayama na niya na ibu-ib ka babay, ikaw nagyakatay di. Naumiling ka sa Rasul, sallallahu alaihi wasallam, na sobra, sukatay di. Yan ang mga pangsami, mga urip na Allah, inshallah na ipatunog tanong sa nagyangaw to kakuwi nga kirang o Khadija. Ako gyang to kita kaya pakatupiran, ako anto na kaya pa kuyam teran. Ugi ang auto kapnagang yan sa Sam ay pandagang yan ang auto tamo ko Khadija. Wala sa tanong Allah sa mareklamapya, gibo kaya pa magileta no iman to sa paganay nga bulan na Ramadan, kapakayaw di tanonan misint iman to na mapita. Ang nabidyo tano, bala sa tanong Allah sa mareklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.